Kisa may nagpatay sa mong igsuon, Lola? May kidudahan ang iyang mga barkada. Kinsa man? Usa sa mga pater. Pater? Si Darwin Pater. Unsa? Uy, kuyawa ko rin anong pamilya, hagod. Oo niya, napriso ba na si Darwin Pater? Way babarog na siya si batok ni Darwin Pater. Doon naman kayo nakakita nga si Darren Pater ang midungkab sa imong magkuwang. Gamhanan ng mga pater sa unang panahon. Hangtod ka ni karon. Katrama ko day sa kinabuhi ninyo, Lola. Mao nga nagkalisod dami karon. Ay, laka ka, Lola. Niyaman mi, di na mo makalisod. Bitaw. Hatan mo na mo permig bugas o sudan, Lola. Salamat. Kinakahuna-huna mo, anak. Abi na mo kung wak nagmilabot ini kalibutan. Nasad may labot, Lola, eh. Unya, anhi mo mangaon kay magluto ko. Ayan na lang, Lola, ay. Amo lang tanawon ang kahoyng nara diha sa atbang sapa. Ay, unsyaon ba na ninyo ang kahoy nga nara? Amo lang tanawon, Lola. Kay, na may nanugod nga ipatanaw ni God. Kinsa may nanugon. Pariente ni Scholastica Amador. Doon na pa di ay nabilin ka pa rin tistikang. Oo. Sige ha, mulakaw na mi, Lola. Sige la, ato na may. Sige. Naon sa amin ko. Dili na mawa sa ko na ang bayis, Leo. Kinsa makit kang nagpuyo ini. Uy. Si Dindo nang nigawas. Naon sa mga siya. Namatid mo ko siya sa mga tanong. Dindo? Dindo, naon sa ka? Ikaw ni Adine. Naon sa di ka? Ano iwa mo nang gipatiran ang mga tanom? Gisapot ka? Gisapot ko. Sabi mo gisaputan? Ang akong amahan. Unsa? Uy, ang ano gutang nasuko mo kasi imong amahan. Akin sa may di masuko. Iya kong gisuntok. Nasuko siya nga. Misud ko sa menteryo. Nga di ay, naibaw di siya nga misog kag menteryo. Naibaw siya. Doon ay nakasulti. Ha? Kisa ba sa misulti? May traidor nga uban ako gabi. Teng paragod, sa mo gini gusto sa imong amahan. Nga nang gididaan makaniya sa pagsuot sa menteryo. Ambot eh. Ambot ang akong amahan. Wa ko makasabot. Doon nag-isip problema ang menteryo. Nagidunit sa akong apuhan. Lain pa'y ato din do. Doon ako ipangutanan ni mo. Unsa man? Kaysa may nagpuyuan ang iyong gamayng bahay sa luyo. Wa man. Ha? Wa? Taba. Manam di. Nagtuo ka? Nga doon ay nagpuyo diha? Ingon mo gud imong papa. Nga doon ako ni nagpuyo diha. Unsa? Misulti si papa ni mo, anak? O lagi. Misulti siya nga doon ay nagpuyo din ha. Tira. Kinsa man ko, no? Wa ba siya musulti kung kinsa. Basta doon na ako, no. Mga dili ko mahimong musod diha. Gipabangan tingali ni papa diha? Tingali. Sige lang. Ay lang sipaka kong amahan. Kitingalig, papaulion ka siyad. Ha? Mag-focus lang ta sa umaabot ang trabaho sa ospital. Kuan agad ang kahoy nga naragod. Karaan di ginang kahuyaw. Sa imong una-una, abay. Anong gisuwat man na Spanyo nga gigunitan sa kalabiran ni Scholastica? Importante tingali para niya kining maong kahoy. Basig mo ni saksi sa iyong gugma? Gugma gid ba yun? Naibaw naman ka sa unang panahon nga ang manag-uyab kung asa mag-abot, doon na marka nga ibilin. Kung sa bato sila mag-abot, magkulit silang mga pangan sa bato. Kuri ka diha, bay mikmik. O kayo sa kahoy mo sila mag-abot. Magkulit sila sa ilangan, ginhe. Correct. Ate, kuya, nag-unsa mo din eh. Uy, Hala, nakuyawan lagi man ako. Iday. Kasi may di makuyawan nga. Kalit o gagtunga, uy. Nakunsa lagi mo din eh. Nagsuroy-suroy.
Kanahan sa day mong masoro din sa dakong kahoy? Oday kay landong manggod din hi. Ikaw, nga nang niya masagad din hi? Kay, anhimang ko maduwa din Uy, mao ba? Mao di nga limpyo kayo ang ilaw mining kahoy. Oh, anhiman ko magduwa-duwa. Anhimi din si Boy din sa kuna. Boy, Pero karon, ako na lang usa kay patay naman si Boy. boy. May barkada ka nga boy angan? Oh, kipatay man siya. Ikuha ano kasing-kasing sa ungo. Ha? Ha? Imong amigo ang gibalbal o gilabay sa menteryo, inday? Oh, maapit ang mahadlo kung madool sa minteryo. Pero may mong magkuyog atong boy? Oh, kitakaan man gani ko niya og dakang kwarto. Kwarta? Nga naman. Kitakaanan ko na siya sa bunguton nga tao o kwarto. Kinsa may nga sa tao nga naghatag ni kwarta? Kuan ka nang... Ay, kalimot man ko. Pero kakita naman ko atong tao. Ako man ang tayang sukuon. Wa man ko masukot. Unsa may isugo day niya? Musod sa minteryo. Mapantay sa mga tao. Ha? Unsay na sa tao, inday? Naaman to siya'y pungot. Apot sa liok ang iyang pungot. Puldo angan? Malagmaoy na. Ato na nagklaruhon, abay, bi. Matuwa mo din, he? Magduwa mi. Ay na. Hala, gitawag na ko ni Lola. Ato sa ko, ha? Abay, si Puldo gid ang buot niyang ipasabot. Kung mauna, si Pulto yun ang nagsugo sa bata nga panitan ka. Oh, Posible. pangutan ha. Kung wabay kalabutan si Puldo sa kamatayon sa bata. Nga naman, nagduda ka nga doon na siya'y kalabutan? Di mo ganang magduda, abay, pero mao man ang masuod sa kong Labaw pa des balbal ng imong ig-agaw, abay. Ay. Di na tabag na abay. Concentrate sa ta sa... Kini punuan sa nara. Nga nung ipauli pa man ka. Nahurot na ang akong limpyong gamit dito, tiya. Naglagot ko ni mong amawa ka. Unya mo pauli ka din, he? Oh, ako, masabning bahay, tiya. Bao na. O sa ba ng agahon ni mo? Nakakubkob na magbahandi? Nakakubkob og lungon, pero way bahandi. Gigabaan na ka. Tiya, ayaw na lagod kasuko na ko, tiya. Saan nga di man ko makabalibad sa kong agahon? Unya, o sa may sunod din yung plano? Oh, wa pa? Hoy, Pulto. Imo manggit kong iyaano. Sultihigit ko ha, kung unsay sunod din yung plano, nakasabot ka. Oh, Na, kontra na gyud ta. Kung di ka mo sulti na ko. Abay, Johnny, unsa magi atong pangitaon din hispunuan sa nara? Mga ilhanan, abay. Ilhanan sa unsa man? Ilhanan sa sekreto ining maong nara nga kahoy. Unsa? Sige na, abay. Ato na tanawon ang punuan ining nara. Oh, may pa. Anak ka spikas. Anak ko spikas, ha? Sige. Abay, John! Tanaw mo, Oh, unsa naman nang imo nakita, ha? Unsa man eh? Awa, mura man og dunay gikulit nga araw sa ibabaw nga bahin sa punuan, bay? Uy, ito'y nakulit sa ibabaw da. O diba? Badlis man eh, paingon sa yuta. Oh, tinuod do da. Paingon sa yuta. Pero, karaan na kayo. Mga bata ram pud tingali nagbuhat ini, bay. Diba, misulti man to sa ina, nga ani sila din magduwa sa batang si Boy. Oo. Pero, ibabaw na kayo na bayo eh. Di sila kaabutan na. Ato na ni klaruhon, bi. Kung gituyo ba ni kulit, o agi lang ni sa liki nga panit sa nara. Oh, bay.
Nagtudlo man na sa yuta ang araw sa punuan sa nara. Tano? Kinot ipasabot, ana, no? Oh, klaro kayo nga. Doon na sige to si yuta. Doon na tingali nas ilham sa yuta. Pita no? Araw good. Araw. Anag na ipasabot. Naa siya gustong ipakaut sa yuta, abay. O niya, Ansman. Atong kauton? Sige. Mangita tagtalinis ka kahoy nga. Ikaut sa yuta. Asa na masad ka, Poldo? Gisugo ko ni Boss Dindo nga panidaan si Johnny. Hangtod sila. Na-interest na ni Johnny. Ucha, naibawa naman ka nga daghan na og mga tinaguan si Johnny. Klaro kayo nga doon na si mga bililhong butang nga ilang nakuha sa mga patay sa musliyo. Oo. Mao nga ako siyang panidaan. Kung may mapanidaan ka, kinahanglang sultihan ko nimo. Oo. Ucha, Pabugo-bugo lang ni si Johnny. Pero, utukan man sa dining kanahan. Doon na gyud nilaing nadawat si Johnny gikan kang papa. Doon na gyud. hello, boss. Ay, magkakaroon. Ni anak ko ron sa dool sa payag ni Johnny sa kilid sementeryo, boss. May nakita ka ba si ilang payag? Wa, boss. O sige, tago lang niya. Pangita og imong kapunduhan. Oo, boss. Ayaw gid pasakop ni Johnny. Yes, boss. Sondilin siya kung unsa may iyang mga buhaton, iyang mga plano. Og itawag din ako. Yes, boss. Noon sa mga sinaligang tao ni Sir Darwin. Mura man sila na-alerto. Dindo! Dindo! Oh, Papi! Wala ka ko. Ayaw yung pagbiya din sa bahay. Kung doon ay wabot ka mga tao, magita na ko. Ayaw pasudlay. Papsi. Dali na mo. Asa man ka na sila? Mura man sila alerto kaayo. Mayo kay hait ng sunda nga gipahuwaman ni Lula. Og ni asay pala. Sige. Sugda na natugkaot ang punuan ining nara, abay. Bay, bida mo ra magkugikulbaan. Ha? Ganong gulbaan, maga? Unsa may nakapakulba ni mo? Kuan. Ay, bida pa kanang waking kantong nagpuyo ining dakong kahoy. Di man ni dakit, abay. Dakit man kuno ang dunay ingkanto. Pero, ay kumala ka kun. Oo nga, masaling mong kauban. Aw. Too day no. Kalimot man koy. Niyam day koy kuyog nga balbal. Sige na. Sugda na natugdugkal ang yuta. Sige, sige. Hain naman ka! O, salam sa ganit bata, ah? Biyaan lang ang iyong lula, eh. Dindo, Milchi? Nadi ka diha? asa man to sila si Papa nimo? Ah. Nagdali lagi to. Ambot. Huwag mo sulti kung asa sila. Kada bang mga sakop si mong amahan ba? Mga hilumon lagi na, no? Mao yun. Pero, ayaw lang kalain ha. Nganong dili makapasulo ni Papa ni Mosmenterio? Na. Ambot lang na niya, eh. Sa una, makasuod ba ko? Pero karon di rin na. Ngano ka, no? Milchi, kung unsa may makita din sa sud sa bahay, ayaw ginig ipanulti, ha? Oh, dili uy. Buta ka sa imong makita og bungol ka sa imong mabati. Oh, ako ginang gitimanan. Ay. Bay. Murag lamlaom namin gini atong nakaut. Bitaw, bay. Wa ba katabi no ang ilang sa nagkulit anang araw sa punuan sa kahoy nga nagtudlo si yuta. Oh, kung binuang na bay, oh.
Una-unaon na lang nato nga, nag-exercise ta. Exercise. La, so Sa to? to? Mura man og kahon? Mura yung kahon. Ina! Kain mangga! Hala, unsa nang inyong gitaot? Ina? Hala, Maikay niya ka day. Kamoy nagkulit ng araw sa punuan? Dili man, dugay naman na. Amo na nang bag-ohon permi. Ah, ba? Ina! Ay, hala, gitawag na ko ni Lola. Ato na ko. Lola, nana ko, Lola! Sige, maglaan ba tayo? ay, yun saon man nato iniron pa eh. Kung unsa man ning kahon nga atong nadugkalan, ato ning dad-o ni Lola. Unsya, may gikaot sila si Kuya Johnny di punuan ska. Uy, Oh, Lola, ato na. ganong nagkaot man sila dito. Ambot lang. Hala, tauga sila. Ang nagaanhi sila manihapon. Oh, Lola. Bay, kahon man ni nga giputos og plastic ang nabugwala nato. Nganong gilubog mo din eh? Ay, kahon gid nga gamay lagi abay. Awa oh, nagkaguhay-guhay na ang plastic oh. Kinsa kayo naglubong ining kahon nga giputos og plastic, no? Oh, ang mga bata tingali naglubong ana. Oh, may kandadom din ning maong kahon. Anya, unsa may ahon na ni mo ana? Ato sa ning dad-o ni Lola. Basin sila ang naglubong ini. Hain maka sila sa tiyan eh. Huwag man gano'ng tikaw-tikaw dahil sa ilang payag. Huwag gitingali sila diha na. Hello, Boss Dindo. O diya, unsa na may kalihukan diya sa payag ni Johnny? Ay, mura manugwa sila sa payag, boss. Sa minteryo. Basin og naa sila sa minteryo. Huwag man sab sila sa menteryo. Ako nang gili-li ganin ang menteryo. Way tao. Mo ba? Hain man ka si Johnny ug ang tunggo. Lola, mayong hapon diha. La, Nanay. Uy, namalik lagi mo. Lola, nami ipakita nimo mao nga namalik mi. Unsya man. Kini oh. kahon na lola. Karaan nga kahon. Kahon. Ay, diin mamugikan ining maong kahon. Amo nang gikaut, Lola. Diin man siya tininyo makauti. Sa kahoy nga nara lola. Kahoy nga nara. Oo. Sa kahoy nga nara ba nga tuwa sa at mga sapa? Ang kahoy nga nara. Ang abutanan ni Piluogo og eskolastika. Ang kahoy nga narang ilang abutanan? Ngano mag-abot mo sila, Lola? Suod silang managigala sa mga batanon pa sila. Pero wa magustuhi sa ginikanan ni Tikang si Pilo. Tungod kay kaliwat kini og ungo. Uy, kaluoy gud sa kong lulupilo. Way ka nang makikikala sa imong apuhan. Tungod sa istorya nga naglatay sa iyang kaugatan. Ang dugo sa pagkaungo. Sa imong huna-huna lola, unsang kahisod ining gamayng kahon nga gilubong sa punuan sa nara? Wa na ko mahibaw-bahin ang kahon. Basin mga bata ang naglubong ana. Karaan na kining maong kahon, Lola. Iputos mo kayo ni plastic. Anya, unsa may ato mohato na ng kahon la? Ato lang ng tan-awon. Ang suod ba atong tan-awon? Ato na nga ablihan. Naamay martilyo, Kuya Johnny. Arao! Asaman? Uy, dali ako ni mong nakadag matilyo, ina. Salamat iniday ha. Hoy, sapayan, ate. Nakakindi ate. Inday, kuan ka ng Kuya Mikmik na siya, day. Aw! Aw, way sapayan, Kuya Mikmik. Ablihin na ng gamayng kahon. Sige. Mo padaplin ta aron maablihan na ni Abay Johnny ang kahon. Daplin mo.
sa isoda ng kahon na, bay. Sige na, kuya. Aplihin na. Ayaw na. Nga naman, bay? Tanong di pa man mo aplihan, ha? Lola, ikaylay abli ng kahon. Ikaylay abli. Sige na, Lola. Sige na, Lolo. Ablihin na ng kahon. Ay, sige, ako ning ablihan. Hala, kulpa ni Jude. Pero nga una ang inyong mga matatanan. Unsa? Dili na ko ablihan ang kahon, kung dili ninyo piyungon ang inyong mga mata. Sige. Mupiyong tang tanan. Sige. Ay, di lang ko piyong, Lolo. Mupiyong ka siya, Beina. Ay, apil da ay ko. Bay, sige na, bay. Mupiyong na ta. Kay di niya ablihan ni Lola ng kahon kung di ta mupiyong. Sige na lang, oy. Piyong na lang ko, oy. Sige. Sige, piyong. Piyong na ta. Piyong na ta, ha? Ito ba? Nana, nakapiyong namin tanan. Sige, ako na ning ablihan. Sige, buka na ninyo ang inyong mga mata ug tanawa ang sud sa kahon. Oh, Hala! Mga alahas! Kadaghanan ng mga alahas. Lala, makapalit na tagdagang bukas, ana! Ang kwintas ug ang singsing. Lola, nakaila ka ng kwintas o singsing na sa kahon? Dili mahitabong masayop ko. Nga nang nakailamang ka ng kwintas o singsing, Lola. Tungod kay Lala? ako kining maong kwintas ug singsing. Unsa? Unya, nganong naam ni sa... Nganong naam ni sa kahon ang imong mga kwintas, Lola? Ako ni gibaligyan niya tungod sa among kalisod. Sa dihangapit na mahurot og baligya ni Manolo ang among kayutaan. O kapanginabuhi ang rancho. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Abi na ako gipaligyan na ninitikang. Abi na ako og dili na ko makakita ini. Lola, nga nang hilakman ka. Inday. Doon na lang siya inainomduman. Dali na. Manggawas na tali. Maghimo taog daob. Abi na kung dili na ko makakita inig akong kwintas. Kabilin pa kini sa akong amahan. Lola, giyon sa man mo pagsiguro nga iimog ng alahas. May initial nga letrang MB sa luyo sa pendant. Imbi? Manuel Berden. Maukanaangan sa akong amahan. Tanawa ang luyo sa pendant. Sige. Nga to'y imbi, oh. Papa! Dawatan ning kahon sa mga alahas, Lola. Ikaw ang angay nga mugunit na. Kamita na para makabangon mo balik o makapiskwela ka ni Inday-ina. Imo ning ihatag dako. Kung mauna, dili na mo muan. Mo ano yung magyapon, mi Lola? Ay, kabala ka na. Basta, ha? Tabangan ka na mo repair ining imong bay. Kamao mo kung mamanday. Tinuod ka? O, lagi. Lola, mga tanan ako. Amigo ba mo si Lolo Pilo? Oo. Ay, wa magkuto nga manghilabot siya o silingan. Mao ba? Buotan man si Lolo ni mo. Oo, buotang ungo. Oo, buotang ungo. Gabi naman kaayo, boss. Wa man sila si Johnny mauli silang payak. Mao ba? Asa mo ka sila? Ambot ang ka, boss. Basig nanong nasabtog sayaw. Mapaulit na lang ko, boss. Uy, huwag man ako mabalik diri.
Sige. Biya niya. Oh, sige, boss. Tay Baragod, ano sa may hitsura sa payag nila ni Johnny karon? Ang iog kaayo, boss. Huwag yung suga. Mo ba? Sige. Biya na diya. Bye. Mas maayo tingali nga. Ako ang musikit ni Johnny Dindo. Oh, siya. Tay Baragod, galong ganahan mo yung kang musikit ni Johnny Milchi. Naibaw naman ka sa rason, God. Nagimubi ako istorya bahin sa iyang pagkaliwat sa ungo. Maorgi ka na hinungdan? Ulit game. O ni hinungdan. Sige. Magpuli-puli mo si Puldos sa pagpaniid ni Johnny. Thank you. Oh, biya ako din yung dapitaw eh. Hayag rabambuan. Tinggawa sa ungo. Ala. Nikaran sab ding iro ay. Uwang-uwang sab. Ala. Sa man to? Gibangko na ni. May singgit sa bata. Giabat tigad ko. Musaka buhin ako ni napitaw eh. Tinood ka, abay? Imong gihatag ni Lula ang count sa lahas? Bay, mas nakinahanglan siya ini. Pero, Ano lang kahinugon ni Bay Mikmikod? awa magod ko mahinogon god, pero nga naman sang imo mang gihatag ni Lula ang mga alahas nga nakauta na to. Tumagi silang, tinungkod nga tagiya. Unsa? Ang kwintas ug singsing nga kauban sa ubang alahas, abay. May inisyal nga ngan sa amahan ni Lula. Nabaligya ni niya ni Scholastica. Kun mauna, may pauli niya ang alahas. Oo. Mga kuya, Oh. andam ng inyong hitaanan. Ano yung gudeta mga taubay? Oo. BE naman. Musayo na pa uli uma. Mura masag migaan nga kundughan nga doon na mga alahas nga mabaligyas Lula, no? Magad. Anya, kanang mga alahas nga naani mo, kanus ama na nato i-dispatchar. Sa hustong panahon. So, nakagubot ng mga tao? Nasa dapin sa kasadang mga taubay. Uy, Unsa ka no? ako may gitulo sa mga tao? Oh, mura gigangat. Ano, ako gilagi ang giganlag ungo. Dagan, mikmik. Oh. Abay! Johnny, nasa man ang mga tao? Kita may gigukod. Ako lang yung toyo. Abay, mikmik, ako na. Ha? Si mga gagyanan. Ari ko sa kahoyon mulusot. Ha? Ako rin mapagkukod nila. Pinta gilan eh. Si Johnny gilan gilang gikod. Oo, sa may akong buhaton ni Niron. Aron matabangan ako sa abay Johnny. Kinahanglan mo hunong ang mga tao sa pagukod niya. Pupauli ko sa payag. Salamat. Niyan ako sa kagahoyan. Ano ko lang singgit ang mga tao nga ungo ko? Nagbinag-o sa ni sila da. Pupadayin ako sanahan. Bahala nag-asa ko sangko ini. Unya nagit ko muhunog dagad kun maghunong na sa sila sunod na ko. Ang armas. Kinahanglang masundan ako si Johnny. Narang armas. Magdali ko. Salamat. Wala ko nila masundi din eh. Paway ako eh. Kasi ot na ba ining akong nasumok ka na eh. Kung ito na bigay ining mga tawahan na. Ito na pito. Kaya kayo dito. Ay, salamat ka. Misimang na sila. Agoy. Pagwapuhay ramay akong gusto. Gigukod naman kung bunal ining mga tao.
Pero, mura maginog, si Dindo ang misinggit og ungo. Lingawan mo talang dyan yung mit ko nga. Nagkabuang dagan. Bakit sila nakakitang abat? Pero, maayo kang naitabo karon. Ang mga tao, nasuko na ni Johnny. Nagduda sila. Nga si Johnny ang mibalbal sa laing bata nga namatay. Pepa, sa boss, ngalong mihunong matabos. Samtang kay. Doon na kay buhaton. Kinahanglang masusi mo ang naitabo sa bata. Nga gipatay o gilabay lang sa daplin sa kalsada. Ha? Pero, boss, di ka mabalhin din ako ang kasuko sa mga tao? Ikagaw ba ako dyan, eh? Ay, kang baguan ni mo. Aha. Dili ka mo pakita sa mga tao. Igo lang kang magsusi sa pulinarya kung unsa ginamatyan sa laing bata nga gipatay. Aw. Kanang samtang ka. Kinahanglan nga pasibaw na to ang pagkaungo ni Johnny. Ha? Mas maayo ng laing tao ang mugukod niya. Yan na! Kanaog na. Susihas punerarya ang namatyan sa bata. Asa man karon mo lukluk sa abay Johnny? Dinhi man gito siya musuot. Wala, kasi matawag. Ay, si Bakit? Nanggawas na sa kakahuyan ng mga tao nga may gukot ng abay Johnny. Mutago ko. Tulog din si Pek. Mara man nagtilik yung mahunong ni mga tawhanas pagkukot ni abay Johnny. Grabe, ikaw pa kay Bata gibalbal sa taga Pinoy. Oh, may kipalpal na sabi ko, no? Ako ning susihon, pe. Pero, sundan na ako ni mga tawhana. Daray. Apay sa mo. Hoy! Oga! Kawas ka! Kawas ka! Kinabuhaton sa paya. Saban! Gusto ka nga sulog ko na bayubay! Kawas ka nga! Ang dili na ni mahimo ka. Isog na kay ni mga tawhana, da. Sa inyo gibuhat, tinay! Ay! Kap! Wag kap! Kinig ko ang magpakap! Ay, salamat. May abot ang kapitan. Ganun inyo mang sunogo ng payag ni Johnny. Wala ka may baho, Kap. Ha? May gibalbal sa mga bata. Gilabay sa dapin sa daan ang patay lawas. Nagbaw ko, eh. Pero, dili, makaturungan nun nga masangil mo og tao, eh. Ay, baya ninyo. Bitaw! Patuyang man lang ning mga tawhana, Kap. Usap ka, natagdal ka sa pagkaungo ang Johnny. Ha? Kap, kita rin kang gikit-kit ko nga ba Johnny? Aw, ang bata. Ay! Nagkinanglan mo og aktual nga ebidensya. Una mo magkapamasangil. Kamantay mo na. Kamu ang ipapriso nako kung inyong hilaptas dyan eh. Pero, Kap, naibawad yung ka, Kap. Kasi Johnny ay nakadawat sa pagkaungo sa iyong apuhan, di ba? Ay! O lagi. Pero, wa mo makakita nga namalbal dyan eh. Mao gyud. Gawas pasab. Tuluming makabarog nga kauban na mo si Johnny tibuok gabi. Dito may makatog sa balay ni Lola Ima. Og saksi sila nga wa mo lakaw sa abay Johnny. Naaramanday na. Bala pa mauli mo. Kamu yung mapriso ang inyong kabuang. Pero, Kap, gibalbal ang bata. Klaro nga, hindi nga, walay kasi-kasing. Ay! Dati ko ninyong ebidensya. Bisa ko sa kapicture lang. Nga kauban ni Johnny ang batang ipatay. Importante ng ebidensya, oy. Na, og, nagkit-kit ba siya ini? Kay, makalao mo, ako mismo ay mapapriso ang Johnny. Mao na. Ebidensya una ay pataka lang mo hambag. Walk out mo kayo. Hey! Pamauli na mo! Diin mo, Dindo. May gilakaw lang, Miss Puldo.
Ano wa mo kanimo pauban ha? Na, mayasang wakam uban ay, kay maglain na yung kabuhi. Ano maglain man nga di mo ko mabdos. Doon na say gipatay nga bata. Gibalbal na sabni. Oh, ahain man. Ako adto. Ayaw. Ayaw lang pag-adto. Tanas pala do. Akong gisugo nga susihon ang punerarya sa minatay. Ha? Pero tayong pa sure kita nga gibalbal ang bata? Ay, lagi. Ukab kayong duggan ini. Ay, ukab. Unya, may kinaurasan sa naong. Kinaurasan? Oo. Kinaurasan sa kuko. O klaro kayo. Si Johnny ang mibalbal sa maong bata. Taon-taon ko din sa kakahuyan. May nahinay na kuglakaw eh. Asa mo ako iniagi ron? Basi nag-atang pasgawa sa kakahuyan ang igukod akong mga tao. Yabag news din to na. Klaro gid niya nga. Siyang mipainit sa mga tao ang gukdon ko. Labi na nga na ang prayentis kapatay. Mura og dako-dako na ning problema hana. Kinahanglan makapaulin ako. Sabi hindi malasaw eh. Kay, nagsunod-sunod ba ni? Aray ko po. Kasakit sa kong sampot nga. Nasangit sa gamot sa kahoy. Aray! Ginawa sa kong lambi. Muram kong mamatay sa kasakit sa kong sampot. Kung sa aming gabita, bakilid damdini din eh. Hapon kay saan kay nahitabo ni Chandis kakahuyan? Hapon mo. May mga tao pa man dahil sa militaryo. Murag na niid ni dinhispayag ni Apay Chani da. Pabuang kini nagduol ron dinhispayag ni Chani. Pabuthon pamagid ni mga sampot anak nila. Ayo, Kuya Mikmik. Uy, di aman si Ina. Sumituyo ni bata Kuya, nakunsa ka din sa gawas. Kuanay, nagpaabot kong Kuya Johnny ni mo. Ngayon naman ka. Kay kisuko man ko lula, pahatan mo og mga utan nun. Uy, butanag ang lula ni mo, good. Ako sab, kay ako may nanguha anak. Ikaw naman kung kisuko ni lula nga atan mo ko utan nun. Salamat ini ha. Pero pauli na. Dili ron maayong maglaag-laag mo. Ha? Nga naman? Doon ay bata nga gipatay. Unsa? Busa, kinahanglang mo pauli ka og sayo. Ay, arang-arang na gid akong pamati. Salamat indaw kayo. Nawagtang nagamay ang sakit sa kong sampot. Aray. Ngiob naman din ni dinhis kakahuyan. Kinahanglan makagawas na ko gikan din eh. Aray! Ito, ano sa may dapita eh? Kahumok ba sa... Saan nang naasyuta? Lingin man na. Mura og bula nga. Nga di sa bula. Saan nang naa sa duol sa kahoy? Uy. Mura man nagkamot sa kalabira. Yatira. Giabat ang kakuining kakahuyana. Pananaw na tingin na ako eh. Pananaw na ako ng sa kalabira o kamot sa kalabira. Kining kagingking ang akong ikuhit be. Hala! Kalabira gan! Kalabira sa tao! Ganun doon na may kalabira sa tao ining kakahuyana. Agoy, unsa naman eh, uy. Tinuod yun na nga kalabira. Uy, doon na siya eh. Panyo sa liog. Panyong po ha. Mura manog nakaila ko ng panyong po ha.
Dako man na! Johnny, pamati. Lo, o saan nang lain mong ihunghung nako? Hindi kapatid ako. Pugusin ko o panyong buwa sa liyog. Unsa? Nga naman lo? Tumana lang ang akong isugo. Panyong buwa. Pamatay na ko. Ang ako ginimpan nyo. Kung mo... Mao ni ang kalabira ni Lolo nga gikawat. Hangtod ang barong nga iyang gisulob sa haya. Ako mo sa'y nagpalitan na. Lolo! Unsa man ang ilang ibuhat ni mo, Lo? Ilang kang gikawat aron lang ilabay din sa kakahuyan. Hain naman si Johnny, eh. Nga nawa pa man siya mabalik na gabi, naman. Napsan ka siya sa mga tao nga may kukod niya. Ay, nabalik ka sa kakahuyan ng mga tao. Mayang gabi Ay, Milchi? Kuratan mo lang tanim mo, nga nang yaman ka. Wa lang. Ganahan lang kung musagap og mga balita din sa sementeryo. Og ni Johnny. Miabot na des imong pangdungog nga gigukod siya sa mga tao, no? O gipasangin lang ungo, no? Ulaki, mabitaw nga ni ako. Aron ako untang ma-interview si Johnny. Huwag ka mahadlok ka maglakaw-lakaw gabi, nga ikaw ra? Di mo ko mahadlok. Kay naman ko'y hanti nga Brunsi. Mao ba? Ang ungo, kun masamad sa Brunsi, dili na ginamaayo ang iyang samad. Mao ba? Bye, Bek! Oh. Bye! Si Johnny? Bye, Bek! Ay! Ah. Saan na yung giguyod? Niyaw! Ay! Kalabira! Johnny? O saan Ah. yung giguyod? Uy, Melchi, ikaw na? Niya ka sa mong payag. Maayo ra gid nga nganhi di ay ko. Aron makover na ko ang pagguyod nimo ng kalabira. Tang lawgawan ni mo ba? Din man taon na ni mo gikan hulbutan ng dani mong kalabira, ha? Dito nagikan sa kakahuyan, bay. Og si Lolo Pilona. Unsa? Lulo ni mo pilo? Sigurado ka? Sure daw, oy. Sure ka nga kalabira na O lulo lagi, ni mo? labira na ni Lolo Pilo. Nakaila ko ng tanan niyang gisulong. Kinampuha nga panyo, nga gibug ko siyang liog. Ako na panyo. Tinuod ka? Unya, kadang barong niya nga, dako na kayo. Pwede palitan na. Ako nang gialpirilan sa luyo. Naatuod ha. Nasa. Grabe mga tawanay. Kabaan unta sila gibuhat ni Lolo Pilo. Diin man lagi na ni mo makiting iyang kalabira. Dito sa kakahuyan nga akong gitaguan, bay. Unsa? Unsa? Uy, Melchi, nalulinday ka? Kumusta naman mong pagpaniid lang bahay ni Johnny? Wa ka maglisod sa pagsod? Wa man. Nakasuod rin dayon ko. Mao ba? Gabi nimo. Dakong balitang ako nakuha dito silang Johnny. Ha? Usa man ni balita? Gipauli si Johnny karon sa ilang payag. Nga naguyod sa kalabira siyang apuhan. Unsa? O lagi. Tanawa Ni ang pictures Bebe. kalabira nga giguyod ni Johnny. Dali, Tanawa. abe. Uy, kalabira ko na. Di manigikan. Iyan yung nakuha sa kakahuyan sa dihamidagan siya. Og nahibaw ka ba kung kang kinsang kalabira ang iyong gida? Kangkin sa mga kalabira. Kalabira ni siyang Lolo Pilo. Unsa? Bay. Di na nila report ang kalabira nga nakita ni mga kakahuyan. Hindi na, bay. Okay na niya nga. Atong ibalik ang kalabira ni Lolo Pilo sa iyang lungon. Pero bay, kinanglang mahibaw tas rason. Kung anong gikawat siya, unya gilabay sa kakahuyan na iyang kalabira. Doon na sila gitanaw sa lawas ni Lolo Pilo. Unsa? Mao na akong pinubring pagbasa. Nagtuo sila nga dunay gibawon si Lolo Pilo sa iyong lubganan.